Usab tawag doy. 0928-661-1840 female, 27-year-old, tagong fatty liver ko, na pababa na ang SGPT, as lang kung naay kalabutan sa fatty liver, akong severe dandruff, nga ut-ut, nga kuko o lusay sa tinong tingkoy o kilid sa liog. Thanks, Luke. Santa Cruz Digos. Wain tao ni relax. Ang cause daw sa dysmenorrhea kay introverted uterus. Dili siya magkuan. Usually endometriosis man ang rason ana. Magkuan kung ingana nga walay nakita sa ultrasound, mag-inom na lang yung kag mefenamic kay that is the best nga para sa dysmenorrhea. Oh, nagainom ka? Kuan ana dok. Ha? Mefenamic unsay dose? 500 milligrams every 4 hours hantod nga mawala ang imong regla. Salamat po dok. Sige. Na ako'y pasyente may gala ng mutanan. Anong kay balo man ka ng uban nga di nimo specialty doc? Wala lagi ko na mayabas akong medical school. Kaya kung na mayabas ako katubag balay ko anang dili na ko specialty nga sukad 1980 surgeon naman ko. Puro opera akong giatubang. Ano ang akong ginatubag sa inyong mga pangutana nga di na ko specialty. Tungod kay nag-eskwela ko gisakto. Hello, good morning. Hello, good morning. May butag. Mm. Pila edad nimo doy? Pila blood pressure nimo? Karon ba ko 130-90? Tapos sa una di ay. 160-100 nga di ko lang kung gusortan 15 milligram. Oho. Kaya po ito, pero ko. Dili ka sa imong mata. Dili mapulo. Di patanaw na kag mata. Sa tining kuan, sa karamihan sa tipara lang. Ophthalmologist, mato kag ophthalmologist. Ayaw nang pasigo lang sa antipara kay wasig dili mao. Ophthalmologist ka mato. Kato ba kung mapapag nilang gusortan do, kanang muliga ko, malibong nga pag lingkod ko kubangon, malibong nga po. Postural hypertension na siya doy, di na sa tablet, dili na sa high blood. Postural hypertension. Nagpa-examine na kag dugo. CBC. O pa CBC ka, basig anemic ka ba? Pa CBC ka, anemic. Kung di ba, magpa-examine po kag katong sa imong function sa imong kidney, sa imong atay. Kay kana sila bearing sa imong paglipong. Di lang kay sa high blood lang. Amo na akong giingon. Di lagi pwede tungod kay lipong, high blood ayon. Dili ay. Okay? Ay, napasig na pa jud kay toxic goiter. Sustiaw mo na. Daghan kayo ba? Matira naman ko goiter do, pag 2003. Gihot tanggal tanan? Oo, kaya nga karon natira po ko kining murid karon lang 2016. Oh. Nagpausa pa po kung kuhan kining tanan nga kung kuhan. Normal man ang pong thyroid. Normal na. Wala kay ginainom tambal para sa thyroid. Ano daw? Wala kay ginainom tambal para sa thyroid. Wala daw. Ang T3, T4 nimo TSH normal pod. Oo, kaning kuhan, kaning ang kuhan ako, kuhan man 18 point. Ang unsa? 05. Unsa na siya? Dili. T3, unsa na? T3, T4, TSH. Wala ko ba kuhan ko dito lang. Ay, kuhan lang ko kang magpakuhan ko, Patanaw doktor eh. Patanaw doktor kay dili na sa ingon tungod sa high blood lang. Mao lagi na akong giingon ba. Okay? Sige, may buntag. Mao na akong giingon sa inyo mahigala, di lagi na sa inyo nga tungod kay malipong high blood. Hello, good morning. Landline? Hello? Yes, sa ato miss. Oh. Tanong na ko, kumusta na daw? Mhm. Akong isuon doon pa. Kanang gisalitahan ito ni mo sa una daw ko. Kasartan 100 milligram. Mhm. Tapos yung karong bag-ulang, ang pag-ibig siya, 100 over 60, nga malipo mo daw siya, do? Ibaba yang kuan. Pila na edad niya karon? 64 daw. Oh, ayaw dili undangan ang tambal, ibaba lang imbes nga 100 imo ang 50 na lang milligrams. Pila daw?
50 na lang, 50. Okay? Sige, may buntag. 0912-163-3972. As lang ko kanang may sakit kasing-kasing. Dali na di ay mahiubos unya atakihon dayon or sa unsa ni kinaiyagyod niya. Ang ay sakit sa kasing-kasing supposed to be na siya ay orientation sa pasyente nga ang kasing-kasing dili na ingon nga gamay lang kaayong suko mataki dayon, dili na siya mao muna ini gitawag psychological advice sa mga naisakit ba. Muna kulang may gala. Kung na kay sakit ingani sultian ka nga kani siya nang makaatake ni muna makaatake. Pero kung mahiubos ka kinaiya na sa pasyente. Di na ingon mo atake ana dili oy. Nagkuan na marayig na imong mama siguro ani may gala. Ha? Sus pasangin lang sa kasing palusot na lang. Ha? Ain taon. Mao na siya may gala kulang. Kulang. Wala tay panahon may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.